Si Gonzalo de la Cruz nagpuyo sa kabubuhan magsaysay ni Misamis Oriental. Sa wala pa ang merkado, akong negosyo is magluto kog sudan. Akong ibaligya house to house sa kabalayan. Nag-antos ako sa kainit ug ulan. Pag naanay merkado, nalipay kog dako sa nabayan Pilipino. Nagpasalamat ko og dako og nalipay kog dako nga gitukura na sa merkado og hulat na lang ako sa akong customer. Sa usa ka adlaw kadto, daghan salamat sa Damayan Philippines. Ko si Edna Kultura, puyo sa kabubuhan magsaysay Misamis Oriental. Ako usa ka presidente sa Bidlis Women's Federation. Dako kayong ikatabang kanamo ang Merka Maria Gusto Town. Sa kaniadto sa wala pa ang merkado, ang akong panginabuhi mao gayon ang pagbaligya sa mga gulay. Put nga mga gulay ako lang kining isuroy house to house. Tan ako sa akong mga anak nga nag-eskwela. Og ang akong halin igo ra gayon kana pakaon sa akong mga anak. Ug karon nga naana merkado sa kabubuhan, dili na ako magsuroy, dili na ako mag-antos sa kainit sa panahon. Diha na ang akong mga gulay, diha ko na ibaligya sa merkado. Ug ang merkado, dako kayong ikatabang sa mga lumulupyo sa barangay Kabubuhan ug labi na gayon sa lungsod sa Magsaysay. Ug ang among gipangayo karon nga unta mahatagan kami og dugang kapital aron among ipuhunan sa among negosyo diha sa merkado. O daghang salamat. Ako si Lydia Arcala, taga Barangay Kauswagan, sakop sa Magsaysay. Ug na ako sa merkado sa kabubuhan nagnegosyo. Ang akong negosyo ukay-ukay. Gani ko nila nga makilimos ko nung nanindag okay. Pero karon kano sa Ginoo na anak ko sa merkado dili na ko ingno nila nga makililimos. Kapoy kaayo kay buntag hapon ko mulugsong mutungas sa among barangay. Manghinaot unta ko nga para nga di na bitaw ko maglisod pag negosyo og di ba hinuon sa among barangay hatagan Manila og project para nga adto na lang ko magnegosyo. Tungod sa akong paningkamot sa mga pagtamay sa mga tao nako, sa pagkakaroon nahimo na ko nga usa ka kagawad sa among barangay. Manghinaot lang ko sa mga agency o sa Damayan nga mao gyud nagmugna og una pag yung mga kaayuhan sa among barangay og magpasalamat ko nga naingon ani na akong kinabuhi tungod sa pagtabang sa Damayan sa ilang pag-organize namo dito sa Kauswagan bisan bukid tong amoa. Og daghan kayong salamat.